ganong walay reklamo sa imuhang bahin niya. Pwede naman yun untaog ka ng mingadre lang ka, and then sila nalay mo hatod, puyo lang kasi mong balay. Pero despite sa kahimtang, lisod sa kahon ang mga portion lang ganin, delikaitan tong bukid. Pero nilaho tayo og no complaints at all. Well, you know, when you're in love with the Lord, walay limitation, there's no restrictions. Actually, makita lang niyo physical, but my spirit is so alive and kicking, and I am so in love with God. Wala man siguro ko yung iantuan nga wala na ako nakayanan o lakaw, o baktas, o kankat. Maski nagadalog-danlog akong tigil, no? And that's the beauty of having the body of Christ. Like kaganina, pagsaka na ako, na nagunit akong bana, nagunit ang akong igagaw. So people will really provide people to help me out. Maayong adlaw, i-docuers, naata din karon sa Panas Alliance Church din mismo sa Sityo Panas, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City. Naa sa ako ang likod karon ang grupo, ang pamilya, ang kining mga sakop sa ministry ni Ate Aileen Asidong. Kung nahinundong ka mo ni Ate Aileen sa itong ilado nga gitawag ng Mami Ay, panahon sa programa kani ato sa GMA ng Kitchen Superstar, o isa siya sa mga nahimong finalist na ka-give up sa maong competition tungod sa kakulian sa iyahang tigil. Pero luyo ni Anang Tanan, nagpadayon gihapon si Mami Ay o si Ate Aileen as I funding all her sa iyahang ministry. Sa kulikod, nagakahitabo ang mga pagpanghatag sa mga butang nga gikinahanglan kaayo sa ato mga kaigsuonan dinhi sa Sityo Panas, specifically dinhi sa Panas Alliance Church, na yung mga pagpanghatag sa bugas, naman, mga labaw sa tanan, pagpanghatag sa Biblia. Atong silipon ang mga kibitaw. Anong kining lugar ang ato ang ibisitahan para sa balik mission niyo? Kining lugar ginagiagian lang namo ni sa una pag mato mi og kalapanit, lanaw kuran. Unya na discover namo sa akong friend nga si Ruth, ingon siya sa kuang na agi day simbahan din nga mag anniversary. Okay, so Thanksgiving. So lipay kay ko kay bunga man kining pastor diri magud bunga magud ni sa youth camp. No, nga nahitabo pila ka tuig nilabay. So we want to bless them. Okay. So how did you gather all the materials para ipanghatag nato sa ato ang mga kaigsuonan? Okay. Now since we are missionaries, nakita sa among mga friends kung unsa ang credibility namo as missionaries doing the mission. So nakita nila and everything is documented before, no, sa tanan previous na mga nahimong mga missions. And so we were able to build a relationship with them. So pag mayo ko sila nga the Lord is leading us to a place para dito ta mag-mission, they would really say na unsa may among share diha, unsa may pwede namo mahatag. So if I tell them na mo at mi sa Arakan Valley, then they will say, oh, sige, kanang ako ang gatas, ako ang mga grocery or what. So inaana lang siya kadali. And after all, this is a mission for the Lord. So si God ang nag-provide sa tanan. Okay. So last question te. Okay. After nahatag nato karon, unsa ang feeling? Wow. You know what? Dugay na minag-mission, pero every time we finish the mission, lahi-lahi ang feeling, lahi-lahi ang gibati. Why? Because God is a creative God. So every time makahimamat ko mga tao, labi na gitang tribo, akong kasing-kasing naamangit sa tribo, pagkahuman sa mission, mingawon ko, and I'm looking forward na magkita na po may balik. Another event na po, another na po nga experience siya nga ipakita, ipabati sa Ginoo sa matagus. Ganong walay reklamo sa imuhang bahin niya? Pwede naman yun untaog ka ng mingadre lang ka, and then sila nalay mo hatod, puyo lang kasi mong balay.
pero despite sa kahimtang lisod sa kahon ang mga portion lang ganin delicate tong bukid, pero nilaho tayo og no complaints at all. Well, you know, when you're in love with the Lord, walay limitation, there's no restrictions. Actually, makita lang niyo physical, but my spirit is so alive and kicking, and I am so in love with God. Wala man siguro ko yung antuan nga wala na ako nakayanan o lakaw, baktas o katkat. Maski nagadanlog-danlog akong tigil, no? And that's the beauty of having the body of Christ. Like kaganina, pagsaka na ako, nagulit akong banan, nagulit ang akong igagaw. So, people will really provide people to help me out. Okay? So, kung ihatag mo sa Ginoong vision sa inyo, ha, then you have to do it by yourself. Okay? Sa inyo man ihatag sa Ginoo. You will not let other people do it. Okay? Di man nila masabdan kung unsa ang vision, unsa itumong sa Ginoo, why you are doing the missions. Sa pangalan ganin mo? Robert Munoy. Robert Munoy. Taga-asa? Katipunan, Asityo, Katipunan, Brgy, Magsaysay. Okay. Sige, Bert, kung sa imong masulti, aning ilahang gihimo nga pagpanghanta? So, ang akong kasulti, karong adlaw, ako kay kong ipasalamat sa atong buhi nga Diyos na niabot sa ato ang ngani, Gracia, Bible, gihatagan ng Bible sa pagpanghanta sa atong buhi nga Diyos. Salamat po kayo nga abot ang mga bisita misan ingani ulan-ulan gi tuyo ginlag-an hi dire para lang sa mo ang parang ang that's my vow. Sa una, sa Ginoo, confident ako sa Ginoo na ako siyang ibinyuhan despite sa buta nga ito, limitasyon, pero sa Ginoo, walang limitasyon. And I believe na ay purpose ang tanan, ganong gi-usami sa Ginoo. Unsa ang imong nahimong contribution gikan sa pag conceptualize aning mission work? Nauna, ang desire sa pag-serve sa Ginoo, ang prayers, hindi lang sa itong pag-apo, kundi dubanan sa paglihok sa pag-apo. Faith without pag-trabaho, without doing, is dead. So, mo na akong principle na binasunod ako sa according sa puno sa Ginoo. Kunalan, trabaho o na to ang faith na gihatag sa Ginoo, which is support sa akong mga asawa, sa pagkatoon sa Ginoo, sa akong mga anak. Karon nakita man jud nimo ganiha ang mga panagway sa kaigsuonan. So unsa pud ang imong gibati nga human na hatag sila ang serbisyo ninyo? Gibati jud ako ang akong kalipay sama sa gibati sa I believe ang Ginoo nalipay pod nga extend ang kabut sa Ginoo turo sa ako. Apil pod ka kay uban man ta. So ang provision sa Ginoo nga kita nagamit, I mean, privilege para sa ako na nahimo kong extension sa kamot sa Ginoo. Ano si pangalan? Jen Libagay. Ha? Jen Libagay. Okay. Sige, Jen. Kasi masulti ni mo sa team ni Ate Aileen nga naghatag sila og mga hinabang para sa ato ang mga parehas ninyo. Thank you, Jen. Sa team ni Ate Aileen, no, kay kaabot yun sila diri ala sa pagtabang mo. Yung people, sa mga parents, their mga children nga. Kaabot yun sila diri ala sa pagtabang. Oh, thank you po no kay wala lang alang-alang nag-add diri for the God para sa Ginoo. Okay, taga-asa gani? Sa pako-pako sa Arangkay. Barangay ng pako-pako? Sityo sa unsa nga barangay? Sa Tumanding. Ha? Tumanding. Tumanding. Municipality of Balakan. Okay, okay. Sa tinuod lang ay you viewers makalingaw gayon nga muhatag kag pag-alagad sa imong mga isig katao taliwala ani ining pandemic, taliwala sa mga pagsulay nga nasinati sa kalibutan. Dalay gyud ang Ginoo gumikan kay dunay mga kasing-kasing asama niini nga bisan sila pwede ra gyud dili mulakaw mutikang padulong sa mga bukid, pero ilahang gipili nga muadto sila sa mga kabukiran sa bisan dili nila mga paryente. Kinitungod ilahang ipakita ang hukma sa Ginoo, ilahang ipakita ang kinibang kasing-kasing ni Jesus para
kining makabuot sila o papaabot gayon sa mga tao sa bukid, nga wala sila na ginusara, na ay mga tao nga higugma nila, na ay mga tao sa sentrong syudad, nga kahibalong gihapon mo tanaw sa ilahang isig kataw, kabalong mutunol sa ilahang mga kamot, o galing kining atong mga kahigalaan, mga kaigsuunan sa bukid na ginahanglan. Una nga, I am so glad, I am very happy that I was able to join the team of Mommy I o Ate Aileen and her family kining iyang tibok ministry. Sa tanang mga nagtabang kang Ate Aileen para kining mga tabang mapaabot din sa bukid, salamat kaayo kay kinibang ning tuo mo ug nisalig mo sa mao nga ministry ning nagpagamit mo para sa kasing-kasing sa Ginoo sa kabukiran. So, salamat kaayo ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan, ang Ginoo na ang bahala mo supply sa inyong kikinahanglan sa matag adlaw. So, kana ang atuang pagsubay dinhi sa Sitio Panas, specifically sa Panas Alliance Church dinhi sa Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City. Ako si John Paul Siniel para sa iDocu.